Mga Salmo 51. O Dios, kaloy iintawon ako tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa ang akong mga sala tungod sa dako mong kaluoy. Hugasi ako sa tanan kong pagkadautan, ug hinloi ako sa akong sala. Giila ko ang akong kalapasan o gibati ko kanunay ang akong mga sala. Nakasala ako kanimo lamang, o nakabuhat o butang nga giisip mong dautan. Busa husto ka sa imong paghukom o pagsilot kanako. Gipakita mo ang imong pagkamatarong. Dautan ako sukad ako may mugso, o makasasala sukad ako ipanamkon. Apan ang imong gikinahanglan mao ang matinud-anong kasing-kasing. Busa pun-a ang akong kaisipan sa imong kaalam. Hinloi ako pinaagi sa hisopo o maputli ako. Hugasi ako og mahimo akong putli, gayud kaayo. Pabatia ako sa tingog sa kalipay o pagmaya, o bisan gipigis o gidugmok mo ako, malipay na usab ako. Ayaw isipa ang akong mga sala, Hinuon, papasa ang tanan kong pagkadautan. Putlia o Diyos ang akong kasing-kasing, ug hatagi ako bag-o o masinugtanong espiritu. Ayaw ako isalikway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Lig-una ako og himuang masinugtanon kanimo. Unya tudloan ko ang mga makasasala sa imong mga sugo ug mamalik sila kanimo. Luwasa ako o Diyos nga manluwas ko, ug sa kalipay awiton ko ang imong pagkamatarong. Tabangi ako sa pagsulti, o Ginoo, ug daygon ko ikaw. Dili ka gusto sa mga halad sinunog, ug kun maghalad ako kanimo niini, dili ka malipay. Ang halad ko o Diyos mao ang espiritu nga mapaubsanon. Dili mo isalikway o Diyos ang kasing-kasing nga mapaubsanon o mahinulsulon. O Diyos, kahimot o tabangi ang Sion. Tukura pag-usab ang mga paril sa Jerusalem. Unya, ikalipay mo na ang hustong mga halad, ug ang tanang halad sinunog lakip sa mga turong baka ihalad na diha sa imong halaran.